Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagdapiton sa pagpamatin sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nagapagpalunan na kamo sa tatag sa mga lingkuranan aron sa ingon niya na higyon na masayon ninyong pagpamati higyon na karon sa pagtuon nato sa mga kamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagbasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon niyo patalinghugan dinhi sa sibihan sa Power Radio matag adlaw kita nga matag gabi sa Domingo. Sugod kita sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabi. O kinusab nga programa bati usab dito sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Sugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabi o sa Radyo Ultra mabati usab matag Domingo. Sa buntag sugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o ginguman sab sa teleradyo. Sa RPN mabati usab magsugod sa alas 12 mulungtad kana hangtod sa alauna sa kahaponon. O kinusab nga programa mabati usab ginin dito dapit sa Iligan sa Radyo Bandera matag alas 3 sa hapon mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon sa matag adlawng Domingo. Ug dito usab sa Bato Claridel sa Calamba mabati usab kini sa DXMM FM mabati usab kini mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon sa matag Domingo kana. Sa DXDR sa Dipolog mabati usab magsugod sa alauna sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. O dito sa dapit sa Pagadian City, babati usab sa istasyonan sa DXPR sa matag Domingo sa hapon, magsugod sa alauna mulungtad hangtod sa alauna imedya sa kahapon. O kinusab nga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati usab kini dito dapit sa dito sa Visayas area sa DYLA, mabati usab kini magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa masugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12 sa kaudtuhon. Og sa uban pa unya nga mga radio station nga nagplano mosulod ang mga ministro sa pagtulod ang PBCM ipahibaloro sab namo kana. Og nining higayon na karon mga kahigalan ug mga kaigsunan, ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug kaigsunan kinsab si Brother Romy Ramacamos katabayaw yung karon pagkatod sa kamaturan haron sa pagpadangat kaninyo sa alang sa para pang kaluwasan o magpaila pa karon ng uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga igsunan kini yung alagad sa kahanginan Evangelista Brother Jesslyn Macarayo ug nga may usa nga magiguban kaninyo ning taknaa sa paghatod sa kamaturan nga kaninyo aron sa pagpadayon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo. Nining higayon na karon mga kahigalaan ug mga kaigsunan, dili nato lang pagtagsa-tagsaon ang tanan ng mga kaigsuonan nga nagsuportar sa atong programa dinhi sa Villanueva. Tungod kay kung hisgutan pa nato mahurot ang atong oras, unya importante man tungod kay nakapagabililhon ang mga minuto, oras atong usikan tungod kay importante kayong pagtubag nato sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Unya labi na nga aduna siya mga hagit, labi na nga aduna siya mga bula-bula nga gipangbuhian sa aba-aba hinuon katungod na niya. Tungod kay ang matag barugan nandoon na lagi tay katungod kay nalatid lagi na sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5. Aduna tay kagawasan sa pagsulti o kagawasan usab sa pagpili sa relihiyon asa ka. Ang problema lang kung ikaw nagpamatuod ka naa ka sa baruganan nga imong gibarugan unya nagtuon ka aron dipinsahan mo ang pagtulunan nga imong gipasakupan unya ang imong pagdipinsa manghilabot ka kanunay ngadto sa imong isig ka grupo dili na kauban nimo labi na nga dunay pag kinapayas mo na nga diha dayon mahitabo nga dunag yoy mga pagbinayloay sa rason kun nagbuhi og isyu sa kahanginan gibuhian mo na nga sa kahanginan sab tubagon inana nga sistema tungod kay on-airman ang mga gihimo nga mga pag-atake. Ang pagtulon ang PBCM nagbarog niadtong gitukod ni Master 1967 na Registro 1971 o gipahimutang ni Master ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM aron nga maoy mo dipinsa sab nini nga pagtulon ang PBCM tungod kay dili man malikayan nga ang matag pagtulon-an aduna say mga magwawali mao nga sa pagtulon ang PBCM aduna say mga magwawali sab mao gyapon nga sistema busa katungod sa uban nga mga nagwali katungod pud sa mga nagawali pud nga ania sa pagtulon ang PBCM mga pagdipinsa ngani sa panahon sa mga apostolis
Ang kagawasan sa pagsulti daan na. Naba sa bala ang kasulatan nga ang mga apostol sa atong Ginoong Kristo aduna gyoy mga gihimo nga mga pagsulti sa unang kapanahonan. Aduna basahon nako ning gitawag nga Biblia bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan ari ko mobasa sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 20. Tan-aw nato di ba sila duna sila'y kagawasan. Kagawasan sa pagsulti nila nga ilang gibarugan. Giingon sa pagpahayag sa sitas nga ako ng gisitar 1:20 sa Filipos giingon sa pagpahayag. Uyon sa akong maikagong giingon sa pagpahayag dire sa akong maikagong dahom o paglaom nga ako dili maulawan sa bisan unsang paagi apan sa bug-os nga kagawasan sa pagsulti. Si Kristo magapahiuyon ingon nga kanunay sa miagi mao-maunusab karon pinaagi sa akong lawas pinaagi man sa kinabuhi o pinaagi man sa kamatayon. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia duna di ay sila'y kagawasan sa pagsulti. Matud pa ni apostol nga si Pablo, iyan ang gibarugan, iyan ang gisulti. Naapod sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 13 palihog pagbasa brad Israel. Kini lang gyapon nga Biblia kanang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 13 palihog pagbasa. Tanaw na to og may kagawasan ba sila nga saligan kagawasan sa pagsulti. Basahon ta sumala sa gisitar mo, Brad Makarayo, kay ang mga tao nga mag-alagad sa maayong paagi, nagbaton sa ilang kaugalingon ug maayong pagbarog ug dagkong kagawasan sa pagsulti diha sa pagtuo may labot kang Kristo Jesus. O busa, doon na di ay kagawasan di ay sa pagsulti. Si Apostol Pablo, nagkasunod-sunod ni nga pahayag ni Apostol nga si Pablo. Ngani, dili lamang sa sulat niya sa mga taga Filipos, sulat niya ngadto ni Timoteo sa unang Timoteo 3:13, bisan pa ngadto sulat niya sa mga taga Hebrewhanon, doon na gyapon siya kagawasan sa pagsulti. Mao lang gyapon nga Biblia nga atong pagabasahon Brad Rumi, palihog pagbasa Brad Rumi sa mao lang gyapon nga Biblia kining gitawag bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan iya sa Jehovah's Witnesses. Basaha ang nakasulat sa Hebrewhanon 3 bersikulo 6. Palihog pagbasa sa Hebrewhanon 3 bersikulo 6. Nga doon na sila'y kagawasan sa pagsulti. Kay anhin nato ipasukad. Nagdepende po unsaon nato paggamit ang kagawasan sa pagsulti. Kagawasan mas pagsulti sa pag-atake. Unya pag-atake. Unya kita rapoy mabakote. Amo na nga dili ta masirtahan na mga uwawan ta na. Be, tanawon ta. Hebrewhanon 3:6. Ingon ni ang pamaya Brad Makarayo sa nasikar na nimo nga sitas. Apan si Kristo na mati namunom ingon nga anak sa usa ka tawo mao ang balay nila nag-ayo sa atong kagawasan sa pagsulti o sa atong pagpasigarbo may tungod sa paglaom nga malig-on hangtod sa katapusan. Mo kana Brad Makarayo ang nagkasulat. Busa giingon sa pagsulti ni Apostol nga si Pablo apan si Kristo nagmatinumanon ingon nga anak sa pagdumala sa balay. Ni ana nga usa kita mao ang balay nga dias pagpakita mao ang balay niya nga usa kun mangupot kita pag-ayo sa atong kagawasan sa pagsulti ug sa atong pagpasigarbo may tungod sa paglaom nga malig-on hangtod sa katapusan. Matud pa kita ang balay. Kita ang balay sa atong nabasa giingon no apan si Kristo nagmatinumanon ingon nga anak sa pagdumala sa balay. Ni ana nga usa, kita mao ang balay. Si Kristo ang nagdumala sa balay. Ug niingon des Apostol Pablo, kita mao ang balay sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Hain ba ni naglangkob ning kining giingon nga balay nga gidumalahan sa atong Ginoong Kristo? Palihog pagbasa Brad Israel sa nakasulat sa unang Timoteo 3 bersikulo 15. Tan-aw natog unsa ning balay nga si Kristo nagdumala ug matud pa ni Pablo kita mao ang balay sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia.
Kay tan-awon tani karon ang kagawasan sa pagsulti nila, kung kining kagawasan sa pagsulti, ila ba ning gigamit nga sila mabakote sa ilang mga istorya kung sila mamuhi og rason. Paliog pagbasa. Niya sumala sa gisitar mga sitas, giingon, kinahanglan mamaayo ang inyong pagdumala sa inyong kaugalingong panimalay nga nagdumala sa inyong mga anak aron sila sinubtanon o magmatinahuron sa tanang paagi. Paliog pagbasa sa 3:15. Niya sumala sa gisitar mga sitas, gingon kun manalagan Kon malangan. gingon kun malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsa sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi ug panalipod sa kamatuoran. Busa, giingon nga ang balay dahil sa Dios, mao ang iglesia. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, kinsay founder ana? Si Kristo magtutukod. Mateo 16:18, si Kristo po ang ulo sa lawas, nga mao ang iglesia, Kolosas 1:18. Siyempre, kay si Kristo magtutukod Mateo 16:18, sa Kolosas 1:18, si Kristo po mao ang ulo, o si Kristo ulo man, ang iglesia niyang gitukod, lawas. Unya, unsa ba ning lawas nga mao ang iglesia? Kung basahon nato na sa 1 Corinthians chapter 12, verse 27, gingon na diha, now ye are the body of Christ and members in particular. Kamo mong lawas ni Kristo, gamatag usa kaninyo, mga bahin niini. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, sa opisyal nga ngalan, gitawag na og iglesia ni Kristo, Roma 16:16. Matong Pablo, pagpangumustahi kamo sa usa-usa, pinaagi sa balaan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Busa, iglesia day ni Kristo ang giingon day nga nagbatog kagawasan sa pagsulti sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, dinhi na ta. Giingon nga kita mao ang balay. Pag-ingon nga kita, hain ba na nalangkob ng kita, Brad Arumi, kanang giterminuhan nga ang gidumalahan ni Kristong balay, nga mauna ang balay, nga mao kanang giuni Pablo nga kita mao ang balay. Hain na nalangkob ng pulong kita. Dinhi Brad Makarayo atong mabasa sa nakasulat sa Roma kapitulo 9 bersikulo 24 nagingon dinhi. Nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kun dili gikan sa mga Hintil usab. Mao kana Brad Makarayo ang nakapamayag sa balang kasulatan. Busa, kana dayeng kita mao ang balay nga doon na sila kagawasan pagsulti, mao day na ang gipanagtawag Hudiyo ug mga Hintil sa atong nabasa sa Biblia. Unsay purpose nganong gipanagtawag ang duha ka bahi, ang katong Hudiyo ug Hintil sa panahon sa atong Hesukristo nga mao ang giingog balay nga dunay day sila kagawasan sa pagsulti, Brad Jezreel. So unsay purpose nganong gitawag sila sa Dios? Palihog pagbasa sa Buhat 16 bersikulo 10. Niya sumala sa gisitar mga sitas, ug sa pagkakita niya sa pananawon diha ng limbasog kami sa paggikan paingon sa Macedonia, sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita. Gimantala diay pasabot. Unsay purpose nganong gitawag sila? Unsay katuyuan sa Dios? Gitawag sila aron sa pagmantala sa maayong balita. Busa, mao din ay katuyuan nganong gitawag sila para di ay pagwali sa maayong balita. Iplastar tani karon kay tan-aw na tog unsay stand. Kung mangrason ang mga apostoles, tan-aw na to og mabakuti ba ang mga apostoles? Kanara. Tan-aw na tog mabakuti ba? Kay nana man kay kining sigig panghilabot namo nga si Mitchell Bendilio, pastor sa SDA, mao magini sigig pangatake. Usay atakehon niya ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ari naman ako tabok-tabok, ana ra nga sistema. Unya may ra ba ang iya pagkuan na mangahas ra ba buhat-buhat ra bag istorya nga di na kuno mi makig one-on-one kuno debate kuno niya. Buti pa sabot, hadlok mi niya. Kung mahadlok mi sa debate, dili na lang kanamo sugalan sa kahanginan sa mga isyo nga ay imong gibuyan diri namo. Ana ra nga sistema. Pero plastar sa nato ni, kay pag-abot sa ng kapoy man, o di nato ni plastar, balayon sa namo ni, ang among rason, tanawon sa namo, kung sa stand sa mga apostoles, tanawon na kung nakapanunod ba ni si Mitchell Bendilio, tanawon na kung nakakuha ba ni sa hiyas sa mga apostoles, labi nag sa pagdipinsa, tanawon na kung pares magsinultian ni Bendilio. Ana ra sistema. Karon, gitawag sila, aron magwali sa maayong balita. Unsang balitaa ang ilang giwali sa diyang gitawag na ang Hudiyog mga Hintil, nga mao katong balay, nga maong iglesia ni Kristo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, unsang balita ang ilang giwali?
sa ilang pagkatinawag, Brad Rumi. Dinhi Brad Makarayo atong mabasa sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 hangtod sa 14 nagingon. Apan kami dili magpasigarbo, lapas sa sukod kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa, wali di nga Kristo di ang ilang giwali sa ilang pagkatinawag. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, sa tanang dapit ang ilang giwali, wali nga Kristo na. Ngalan lang ni Kristo sa atong nabasa sa Biblia. Sila nga mga may kagawasan kuno sa pagsulti. Busa na agyo di ay. Daan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Sa pagwali sa mga apostoles, ang ilang gikuptan, ang ilang gibarugan, doon na sila'y kagawasan sa ilang pagwali. Doon na sila'y kagawasan sa ilang pagsulti. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon palihog pagbasa Brad Israel sa nakasulat. Sa ilang pagwali tan-awon ta unsa ang gipasabot. Sila nga mga apostoles ilang gingon nga sila warriors. Sila manggugubat. Manggugubat dili nga ginamit ang material nga mga hinagiban, kundi ang ilang gigamit nga hinagiban, ilang gikuptan sa walang kamot ug sa tuong kamot kun unsa man pasagdan tas Pablo nga mo'y mo explicar niya na. Palihog pagbasa sa ikaduhang Korinto City versikulo 6. Palihog pagbasa City 6 sa ikaduhang Korinto. Niya sumala sa gisitar ng mga sitas ug dili lamang pinaagi sa pagpahitungha niya kundili pinaagi usab sa kalipay nga iyang naangkon tungod kaninyo. Samtang nang hinugilon siya kanamo mahitungod sa inyong pagpangandoy sa inyong kasubo, sa inyong kasibot alang kanako nga tungod niya na misamot ang akong kalipay. Busa, giingon sa nakasulat sa gibasa ni Brad Israel sa iyang gibasa sa City 6. Gingon. Ang Dios nga nagalipay sa Palihog mga pagbasa Brad Israel sa kuan ang gibasa mo. Palihog pagbasa sa unang Korinto City versikulo 6. Para ato maplastar ang sige, palihog pagbasa. niya sumala sa gisitar mga sitas gingon nagasulti ako niini agig pagtungod tugot dili pagsugo. Busa giingon nga nagsulti di ay siya sa gibasa mo kaganiha unsay gibasa mo kaganiha sa kapitulo sa ikaduhang Korinto gibasa mo kaganiha Brad Israel balihog pagbalik pagbasa. City size gingon sa maulang Japon nga sitas. Sige. Gingon, apan ang Dios nga nagalipay sa mga masulubon, nagalipay kanamo pinaagi sa pagtungha ni Tito. Naadi ay na Dios nagalipay sa paglipay sa Dios tan-aw nato sa ilahang natad sa ilang pagwali. Alihog na po pagbasa Brad Israel sa nakasulat sa ikaduhang Korinto 6 versikulo 7. Gingon sa City gingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Sige, 6 City, sige basa. Gingon ini sapagkat tinuod kamo nga napakyas na Ikaduhang Korinto, palihog pagbasa ikaduhang Korinto kapitulo ang gibasa mo unang Korinto man. Ikaduhang Korinto kapitulo 6 versikulo 7. Ingon ini ang ipahayag. Sa sinultihan nga mahitungod ang matinud-anon ug sa gahom sa Dios pinaagi sa mga hinigiban sa pagkamatarong alang sa kamot nga tuo ug sa wala. Busa, naa di ay sa nakasulat di ay sa Biblia. Doon na di ay giingon di ay nga doon na sila hinagiban gikuptan sa kamot nga wala ug sa kamot nga tuo sa atong nabasa. Literal ba? Ang tubag dili. Kay ang gisalmutan nga away ug gubat sa mga apostoles, gubat sa rason. Gubat sa katarungan. Unsay prueba Brad Rome palihog pagbasa sa ikaduhang Korinto 10:3 hangtod bersikulo 5. Ingon ini Brad Makarayo ang nasitar na nimong sitas nagingon dinhi. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas.
kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinigiban sa among pakigubat, dili man mga hinigiban sa unod, kung dili tungod sa Dios, makagagahom. Kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapaitasong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios o ginabihag namo ang tanang panghuna-huna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Okay. Naada sila giingog pagpakigubat, pero ang ilang pagpakigubat dili man pinaagis kusog o unod nun nga pagpakigubat. Kung dili ang ilang mga pagpakigubat, ginalumpag kuno nila ang mga pangatarungan sa walay hinungdan. Ang gibasa ni Brad Rumi is the Bible kung og King James Version, maura na pagkasultihan na. Pagbasahon na sa ikaduhang Korinto 10, versikulo 3 ug hangtod 5, sa gitawag ang pulong sa Dios, giingon diri, bisan tuod tawhanon kami apan sa among pakig-away sa mga nagasupak sa kamatuoran, wala kami nagasalig sa among kaugalingong makusog sa ato pab. Ang katunay ilang pakig-away day kuno batok sa mga tao day kuno nga nagsupak sa kamatuoran nga ilang gipanghimatud-an, kundili sa gahom sa Dios nga mao ang among hinagiban, mao kana ang among gigamit sa pagpildi sa sayop nga mga pangatarungan sa mga tao nga mapaitas-on og dili mutuo sa mga gitudlo sa Dios. Among gidaot bisan ang sayop nila nga mga katarungan nga sama sa lig-on nga paril nga nagababag kanila sa pagdawat sa kamatuoran. Ginakabig namo ang ilang mga huna-huna sa pagtuman sa masugo ni Kristo. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, unsa di ay nabasa? Giingon nga, ang ila di ay pagpakigubat di ay, mao di ay gubat sa katarungan. Gubat nga panlimbasugan nila, nga mapildi nila ang ilang mga magsusupak, katong mga nagapakigbisog sa ilang kapanahonan. Pero sa ilang pagsulti, magpataka ba sila giyaw-yaw? Ang tubag dili. Ngano, giingon ginapildi na mo sa ato pa nang daog sila sa debate. Mao bitaw na giingon sa nakasulat sa Biblia sa naa sa Filipos 4 versikulo 6. Nagiingon sa nakasulat sa balaang kasulatan, basahon ko, i-plaster ko ni kay usa na ko ipabati ang voice tape nga nakuha namo ni Mitchell Bendilio. Giingon sa pagpahayag, ayaw kamo. Giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia. Giingon sa Filipos Kapitulo 4, versikulo 6, nga giingon ni Apostol nga si Pablo, sa Kolosas 4:6, himua nga sa kanunay magmadanihon ang inyong sinultian, tinimplahan og asin nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon is pagtubag kang bisan kinsa ana. Muna giingon ko depende sa paggamit sa kagawasan, sa pagsulti. Tanawa gani. Ang stand sa mga apostoles nakig-away sila, ginamit ang Biblia, ginamit ang katarungan. Musampol ko, basaha gaya ninyo ang buhat 17:1 ug 4 sa pakigbisog ni Apostol Pablo sa iyang mga pakiglantugi away sa katarungan kasulatan ang iyang gipamatud-an. Ingon ana ra, busa tanawa ang mga sistema gani sa nagkalain-lain nga naghawid sa Biblia. Puros nagdalag rason, ginamit ang balaang kasulatan. Pero ang uban nagdala sa Biblia, gidipinsahan ang ilahang pagtulunan, ingon nga mulambo. Pero doon na po'y nagdala sa Biblia ang hilabtunon. Doon na ba may gipanghilabtan nga mga pundok o grupo? Wala. Ang among giatiman, katong pastor nga nagsipit-sipit sa Biblia, nga kusog mga takis PBCM. Kanara, ana ra nga sistema. Kinsa ang usa sa mga pastor nga kusog mo atake sa PBCM? Si Mitchell Bendilio, tanawon tani karon kay dili nato ni mayo nga ato ni karon nga kining ato lang ning kining sulti-sultihon unya walay ikapabati nato nga gisulti ni Mitchell Bendilio nga iyang hagit mismo diris ako kay nagtuo man gud siya nga hawd nagtuo siya nga ang iyabang mga isyu dili na kayang tubagon ato ning paminawan ang bula-bula sa bakba ni Mitchell Bendilio. Tan-aw na to. Paminaw na to mga kahigalaan o mga kaigsuonan, tanaw na to kung ang kining istorya ni Bendilio, dili ba gyud ka nako kaya ni nga panubagan. Tanaw din na to. Paminawan na to ang gisulti ni Mitchell Bendilio
pastor sa SDA nga iyang gibuhian nga atake diri nako nga nagtuo siya nagiingnan para ba nga masiyat gyud kuno kanunes kabo ang mga ministros PBCM na atong paminawan ang istorya ni Mitchell Bindilio. Balikon ta. Mereka mo simbahan na to, gibuwanta siya, managluod kita sa tubangan ni Jehovah ang atong magpupuan. Na, pero kung pagkasyos ka mo, kinsay simbahan, si Hilo ba? Kinsay lodhan, si Hilo ba? Kinsay upuan, si Hilo ba? Kano nga nila tutustuan si Hilo ba, simbahan? O, lodhan, kaya mo'y magbubuhat. Tamataan na magkarayo, kung sinibuhat na kawasiyohin niyo. Wana, nabati na to ang gisulti ni Mitchell Bindilio. Unsay gisulti ni Mitchell Bindilio? Mao di ay nga dili sila makigwan-unwan ako debate. Mistil pa bang makigwan-unwan kag debate nga ang imong rason sige makagkabakuti? Kung debate isgutan, usara ka oras pananglitan ang gidebatihan pananglitan unsang topic nga isgutan. Kung maunang nakargas tema, maora gina pagkahuman. Humana ang debate. Pero kung pananglitan nga nag-away o nag-discuss o nagbinayluay sa rason sa kahanginan, kutob ka, kanus ka nag-program, kung unsay buhian mo, magpili ka unsang isyo nga gibuhian sa imong kaatbang, nga imong tubagon ni anak, nga way kahumanan, walay puwa sa malkan sirang rason. Karon nag-ingon siya, puwerteng pagkasiyat sa kabo. Na, tanawa ha, munang giingon ako, kinapayas, munang giingon, may pay kapayas nga gitanom kay makaon, pero ang kapayas nga gibuhyas ba ni Bindilio, makadaot. Nga naman, una, niingon siya di kuno musugal debate sa ato pa hadlok. Kung hadlok, mura ni gipangtahi ning baba na mo, nga dili mi manubag sa imong gibuhi ang isyo. Ana ra. Pero nagpungasi ang among pagtubag sa imong isyo, asa kitaon nga dili ka, nga amo kang atrasan. Ana ra. Nga dili ka namo sugalan. Ana ra. Muna, karon dinhita, nag-ingon siya. Kamato pa niya, nasalmo, Kapitulo 95, versikulo 6, naada kinsay simbahon, si Yuba, kinsay yukbuan, si Yuba. Oy, nagsupak ba miyana? Wala. Pag-ingon nga umari ka mo simbahon nato o yukbuan ta siya, mangluhod kita sa atubangan ni Yuba nga atong magbubuhat. Ang sinugdanan rabana, tungod kay nagamit ra ba ka? Nga na Salmo 119, versikulo 151, nga imong gisuportar, nga ang kasuguan, walay katapusan. Mao man ang imong gamit. Unya, giingon dayon diha sa pagsulti, nag-ingon dayon ka, walay katapusan. Pag-ingon nga walay katapusan, ang iya mga sugo, giingon, ikaw, ania sa haduol o hiyuba og ang tanan mong mga sugo mga kamatuoran man. Unya giingon nga ang mga sugo kabalauran sa Dios walay kahumanan, walay katapusan. Nag-ingon si Mitchell Bindilio, ang pangutana karon kinira ngano man nga nag-ingon ang nakasulat diha nga walay kinutuban ang mga sugo sa Dios. Asa man mao na tong naas nakasulat sa basahon sa Salmo, usa nga diha nga giigi pasabot, maunang pagtuman sa pagampo og ingon man pagsimba. Unya niingon ni siya, paggamit, naa ba diha nga giingon Tomas Wenyo? Oy, paggamit na mo ana, nag-ingon ba si Tomas Wenyo, katumanan Espiritu Santo na? Wala, naibalumig asa. Kung pananglitan nagtapik mi, bahin sa pagsimba, kung agto niyo ba pagsimba, nakasalmo.
Kapitulo 95, versikulo 6. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, asang pagsimba ay tuapon sa atong Ginoong Kristo. Wa lugar may mahibalo ana. Wala ni lugar na mo kaya ng panubagan. Betanaon tagani. Palihog pagbasa Brad Israel sa nakasulat sa Filipos Kapitulo 2, versikulo 9 ug 10, tanaw na tog asa mangluhod. Sa panahon sa diha nga nagpanghimatod ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Niya, kumala sa gisitar mga saitas gingon tungod nini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan ug naghatag kaniya sa ngalan sa nga labaw sa tanan mga ngalan. Aron nga sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod magapiko didto sa langit din hisayuta o sa ilalom sa yuta. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, giingon, gipamatod-an ni Pablo, nga ang tanang mga tuhod, pidya sa ngalan sa Ginoong Hesus, mapiko dito sa langit, din sa yuta, o diya sa ilalom sa yuta. Diya dahil sa atong Ginoong Kristo. Mao na! Nasa na? Kung mangita ka dito kang Kristo asa, nga mag-ampo, magluhod ka, Pilipos! Mangita kang asa, dito magluhod, mag-ampo, dito kang Hiuba. Asa, Salmo 95, versikulo 6. O ingon ni ana, ang nakasulat sa balang kasulatan. Una may ingon sa naaba diha. Oy, nganong maningil ka man sa wala na mo isulti. Ana ra nga sistema, angay ka lang maningil o paggamit na mo na nag-ingon, mauning si tasa nga dito mag-ampo ang mga tao sa dapit sa Espiritu Santo. Angay kang maningil, ana, naaba. Kanara, maura po ni mga hagit ibati o paralitan ibati, musimang man, mulikoy mas timang atong kisabutan. Ha? Dibitir ganita. Magpasiatab ganita, nga dili ta suklans debate, kinahanglan nga ang imong rason ligon, tagon ka mo dag rason. Pero tanawa gani ang nakita nako sa imong stand. Pagamit na mo Salmo 95, versikulo 6. Ingon nga mao nay gipasabot ni David sa iyang pagsulti nga matod pa niya mga kabalaoran sugo nga walay o mga kabalaoran nga walay paumanan. Asa man na? Maunang naas nakasulat diya nga ang pag-ampo ngadto sa Dios. Asa dapita panahon sa atong Ginoong Jehova. Salmo, asa dapita panahon sa atong Ginoong Kristo mag-ampo. Filipos 2 versikulo 10 ug 11. Sa gibasa o naa sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Sa dapit sa Espiritu Santo Brad Rumi, naa ba nga adun nagipag-ampo nga ipainungod sa Espiritu Santo Brad Rumi sa atong mabasa sa Biblia? Naagid ka na, Brad Makarayo. Ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Judas, Kapitulo 1, versikulo 20, nagingon. Apan kamo mga inigugma, kinahanglan, managtubo, diha sa inyong balaan o yamot nga tinuuan. Pag-ampo kamo, diha sa Espiritu Santo. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, mauna ang gipasabot, nga giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan, nga diha day mag-ampo sa dapit sa Espiritu Santo o na dili matubag. Angay lang ka mo gamit ana, mao na kung maningil kag asa dapita, kana ra sa dapit sa Espiritu Santo. Pero dili nimo ikapaningil dito dapit sa Salmo, tungod kay wala bi magsulti ana nga amo nang gigamit ingon nga mao nang sitas nga didto mag-ampo sa dapit sa Espiritu Santo. Kinsa may natun libagbag karon, kinsa may ni simang, kinsa man karoy wala mo musubay sa rason o niya mo ingon pa nga mao day nga maghadlok mig one-on-one diha nimo unya ang imo ganing pinamatud-anan gani magbuhat kag istorya unya paangkunon mo question ka diri sa amoa unya wala na mo isulti nawara mawawan ka lang og makigdebate ka kanara nga sistema nya pa ningon ka man puwerteng pagkasiyat sa kabo kinsay masiyat sa kabo nagpamatuod ka man nga ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo si apostol nga si Pablo matod pa nimo nag-ingon ka man tan-aw na to ni nag-ingon pa siya nga matod pa niya nga sa iyang pagsulti nga si Apostol Pablo kuno ya tan-aw tani sulod sa tulo ka buwan lisod sa sinagoga o aron sa pagsimba unya sa adlaw igpapahulay tan-aw tagahani ning bula-bula tan-aw tagwa di ka ba masiyat sa kabo ini karon tan-aw na to atong paminawan ang nagpakamaayong laki kunuhay nga nanghambog nga ang PBCM hadlo kuno og one-on-one debate kuno niya. Acts chapter 19, verse 8. Palihog dayon pag plaster Brother Israel andam sa buhat kapitulo 19 bersikulo 8 kay tan-aw tani karon og nahusto baning tawhana kay naggamit siya og
translation ang gitawag the Living Bible. Atong padayunan sa pagpaminaw. 19 verse 8. O sige. Then Paul went to the synagogue and preached boldly as Sabbath day for 3 months, telling what he believed and why, and persuading many to believe in Jesus. O sige nga diyan, o sige nga sa pulong sa Dios. Si Apostol Pablo, niadto matag-adlaw ipapahulay sa synagogue within 12 months. Pila ba ang kasabado ang 3 months? More than 12. Kaya na may usahay ang usa ka bulan di maka adlaw Sabado. Sa ato kay gala, after namatay si Kristo, after namanhaw, wala na himo nga ang ingon sa uban nga Domingo na adlaw sa pagsimbos mga Kristohanon. Wala kalapigit, wala katinuoran na igala. Akin din aw. Okay, itong nabati. Tanawa. Unsay gisulti niya? Nag-ingon si Mitchell Bendilio. Maton pa na niya. Si apostol nga si Pablo, nangatake pa sa nagsimba atol sa Domingo. Kay diya gid kuno, wala kuno ang tinuod kunong Kristiyanos, ang tinuod kuno ang unang mga Kristohanon kuno, sa una kunong kapanahonan kuno, ang pagsimba nila matag adlaw kuno nga ipapahulay. 3 ka buwan gibuhat ni apostol nga si Pablo. Unya iyang gi-apply nga nag-worship si apostol Pablo, nagsimba si apostol nga si Pablo. Unya kay nag-ingon ka man nga maton pa nimo ang unang mga Kristohanon, way mabasa nga nagsimba sila adlaw Domingo. Mao na ang imong unya nilaban na nimo. Ang pangutana karon pagbasahon kana, palihog pagbasa, be, tanaw na to. Palihog pagbasa Brad Israel. Tan-awon ta sa nakasulat kay nagpakamaayong laki maning tawhana. Tan-aw na to. Is plaster palihog ang nakasulat diha sa ang pulong sa Dios sa gitawag sa buhat 19, 8 man ang gigamit. Palihog pagbasa lang gyapos 8 pero unahon sa nakog basa ang kining gitawag ang buhing pulong. Basaha diha pod unya ang nakasulat sa binuhatan Kapitulo 19, versikulo 8 hangtod sa 10. Tan-awon ta og kining pagsulod ni apostol nga si Pablo dire, nagsimba ba siya niini o nagbantay sa adlaw ipapahulay? Tan-awon ta. Tan-awon ta. Giingon sa pagpahayag dire sa maulang gyapon nga sitas sa buhat kapitulo 19, versikulo 8 ang akong pagabasahon, ilapos na ko sa 10. Giingon, unya si Pablo miadto sa sinagoga ug maisugong nagwali matag adlaw igpapahulay. O mo na iyang gipamug-atan. Sunod sa 3 ka bulan, ay wa na. Mo ning nangatake dayon siya karon sa wala nagbantay sa adlaw igpapahulay. Ikaw maginangatake, mo ning gisugda na. Ikaw may nagsulod ani, mo nang tubago na mo ni. Giingon man. Kay dingon ka man nga di gid ka sugalan sa mga ministros ni BCM. Nag-ingon magaghadlok mi diha nimo nga makig one on one, makig tinubagay diha nimo. Na, karon giingon din, sunod sa 3 ka bulan, gibuhat ang Pablo day. Gisulti niya ang hinungdan sa iyang pagtuo og pagdani. Unsa may iyang kini gani ang pangutana karon. Kon pananglitan si Pablo ni sulod dito sa adlaw igpapahulay dito sa sinagoga. Kung nagbantay pa sa Sabado, di kauban to niya, nanong naghimo pa man sa pagpangdani dito, na iya man itong mga kauban. Tanawara, sa versikulo 8 palang gani, wa nag-discuss ba, wa na, yabo. Giingon na yun, niya ang tanan nga nagsalig, ginas magpayag, gidani niya ang tanan nga sa pagsalig kang Hesus. Ang iyang pagpangdani, dito ay pasalig. Asa dapit, dili sa adlaw ipapahulay. Asa dapit, diha kang Hesus. 9, apan ang uban, misalikway sa iyang mensahe sa pagpasipala kang Kristo. Sa ato pa, sa pagpanghimatod ni apostol nga si Pablo, sa iyang pagpangdani, sa tag-iya atong sinagoga, sa mga atong sinagoga, din si Pablo misulod ni atong panahona, misalikway ni Pablo. Kung si Pablo nagbantay pa adto sa adlaw ipahulay, ang pagsulod niya, ang purpose, kauban sila, nganong isalikway man ang gipangsulti ni Pablo. Kanara, busa, gibiyaan niya sila, ug wala na walihi, pag-usab. Ug kauban to niya, di siya maundang pagwali, walihan gyapon niya, nganong wala naman walihi, ngano man, kay gisalikoy man ang iyang ipanghimatudan, ay ang mensahe may tungod kang Kristo. Giingon des nakasulat sa Biblia,
og iya og gilain pagtigom ang mga magtotoo. Sa ato pa ang nagtuo sa iyang wali wala mo sa likway iyang gilain. Giingon is magpahayag dayon pagtigom ang mga magtotoo og adlaw-adlaw didto siya magtudluan sa tulunghaan ni tirano. Sa ato pa wala naman gani ang tulo ka bulan nga adlaw nga ipapahulay nga iyang didto siya manudlo nganong wala niya i-practice. Sa mga magtutuong nakabig niya, dito magtiguman sa tulunghaan, dito ni tirano. Ngaunta, magtutuo naman to. Nganong giadlaw-adlaw naman niya. Sa ato pa sapo na. Domingo, paingo Sabado. Sabado, paingon ngadto sa Birnis. Ingon ana nga sistema Sabado, paingon ngadto sa lugar kung ibutan nato dirita magsugod sa Sabado, di atos Bernes maong ikaunom. Kung adto punta sa magsugod pud sa Domingo ay ikaunom, di Sabado. Inaana ra nga sistema. Di mao na nganong giadlaw-adlaw man na niya. Ha? Na tanawa ra unya giingon nagpadayon kini sulod sa duha ka tuig. Tulo ka tuig matag adlaw si Pablo gipadayon niya ang pagtudlo ngadto sa mga magtotoo nga nakabig niya asagikan ni adtong mga sinaguga nga nagbantay sa adlaw ng ipahulay. Una milaban nimo na bindilyo kanara nagamit-gamit niya kinsa may nasiyat sa kabo. Di ba ikaw ayaw lagi gamit og sitas lagi nga di nimo masabdan kay og di gani og mugamit gani ka unya kana gani matud-an gani nga sayop kas magamit ana diha ka mayabo. Diha ka masiyat sa kabo. Nasiyat pagid sa kabo, nayabo pag yung rason. Inana ra nga sistema. Karon, dinhira, nagingon ka man, nga nag-worship si Pablo. Sa ato pa, nagbantay nas adlaw ipapahulay. Mao na ibuot ni mong gipasabot. Ingon magig ka nga, kami masiyat mis kabo. Sa ato pa, masiyat pa mis kabo, mayabo pagid ang among rason. Karon, kinsa may nasiyat sa kabo. Unya, kung kauban nila si apostol nga si Pablo, question, kinira, mahitabo ka dito nga mangdani siya. Diya pagpangdaniman sa ubang translation sa Biblia giunsa na pagsulti Brad Jisrael Niya sa ang basahon ako maura gyapong sitas pero ang Biblia nga akong paggamiton ang pulong sa Dios giingon niini sa Binuhatan kapitulo 19 bersikulo 8 lapos nako sa 10 giingon sulod sa tulo ka bulan padayon ang pag-adto ni Pablo didto sa simbahan sa mga Hudiyo nga wala siya mahadlok nga musulti sa mga tao nakiglantugi siya o gipasabot kanila ang mahitungod sa paghari sa Dios apan ang uban kanila nagmagahi gayod o dili mutuo o taliwa. Tanawa ganiya may sugon siya nagpahimatuod pero nagmagahi gayod ang mga nakadungog ditong Pablo nga mga anaton sinaguga. Ano nagmagahi man? Tanawa gani kauban pa sila padayon Brad Israel. Ingon sa 9. Apan ang uban kanila nagmagahi gayod o dili mutuo o taliwala sa daghang mga tao gipakadaotan nila ang pamaagi sa Dios busa mipahawa si Pablo sa ilang simbahan o gidala ang mga sumusunod ni Kristo og adlaw-adlaw didto siya sa eskwelahan ni Tirano og nagpadayon sa pakiglantugi sa mga tao. Sulod sa duha ka tuig mao kini ang iyang gihimo busa ang tanan nga nagpuyo didto sa probinsya sa Asia, Hudiyo o dili Hudiyo nakadungog sa pulong sa Dios. Natanawa ang gigamit nag-worship makas Pablo diha. Nagsimba makasa diha. Nagkuan makasya kining nagbantay sa adlaw paulay. Unya naay pagsimba ka nahitabong latugi. Unya niya pagyud. Nganong ilain man ni apostol nga si Pablo nga kauban man na sila. Parehas ra man ang doktrina. Nganong gilain naman, wa naman sila dito sinaguga gani dito naman gani tulunghaan ni Tirano. Inana nga sistema unya nakasabot ka na. Unya kinsa may nasiyat sa kabo, kinsa may nayabong rason ana paggamit ana. Butang nato. Kanang imong paggamit anang sitas, muna imong gibutang sa kabo. Dobe karon kay pagtubag na mo karon pamatundaan man nga nasayop kas paggamit. Kay dili man na ingon nga ang pagsulod ni apostol nga si Pablo diha nagsimba na siya diha nagbantay na sa adlaw paulay kay ang pagsulod niya sa una diha nagpaghimatuod siya aron madanin niya ang mga tawo nga tuwa dito para makasabot sa ilang giwali nga mao nga atong Ginoong Kristo dili sa pagbantay sa adlaw nga paulay o na kinsa may nahuwad nga rason nasiyat sa kabo nahuwad pa gyud imong rason mao na
Unya, nakapanunod ka do? Nakapanunod ka sa hiya sa mga apostoles? Kanara, munang giingon hinoon katungod ni muna. Kagawasan ni muna. Katungod na nga muhawid ka na mga rasunang pildihonon. Katungod ni muna nga mugamit ka ng mga rasuna nga oras nga maatubang nimo ang mga nakasabot ana diha kayabo. Na? Ni apa? Nag-ingon pagib siya, ang unang mga Kristohanon dili mao ang mga santo papag kaubispuhan tanawa ra kuning kahilabtonon ani mga tawhanan nahilabo. Grabe. Ang gikaatubang niya mga ministros PBCM ang iyang giatake pero nangatake pas uban nga diha nga mga naa diha nga wala manghilabo. Nya na ra iyon ana ni kahilabtonon ning tawana. Muna nga nakasagumak siya sa mga ministros PBCM nga iyang gihilabtan nga way palabyon bisan usa ka rason kanara. Kung nagtuo ka nga nahadlok mig debate diha nimo wala pa ko'y gisanto sa debate. Muna'y klaro pag-istorya balik-balikon kung yun na sa makadagan isil-sil na sa imong alimpatakan sa bisan asang dapit na mag-abot. Oras nga mag-inatubangay ta harap-harapan paningkamuti gyud nga madipinsahan nimo ang imong rason kay og dili paningkamutan kusab nga ilampaso po nako ang imong rason. Kanara nga sistema. Ano yung prangkahanay? Inanara na sistema, total na pamatud-an sa kahanginan. Inanara, ginamit ang balang kasulatan, kinsay na alkansi sa rason. Tanawa, sugalan ka na mo. Nag-ingon ka man, ang unang mga Kristohanon, walay mabasa. Tanawa ang rason ha? Walay mabasa. Nga nagbantay, sila, nagsimba, adlaw, domingo. Imo ng rason. Dabi karon og saminon ta ka. Sampulan ta kag debate. Og nagdebate na ta, gipirmahan ko. Imong gipamatud-an. Butang ko pangalitan. Nipirma ko imong gipamatud-an. Nga ako, negative side, affirmative side ka. Nagpamatuod ka nga ang unang mga Kristohanon walay mabasa nga nagbanta na sila nagsimba adlaw domingo. Imong rason na. Gipirmahan ako. Supako nako ang imong giingon nga ang unang mga Kristohanon walay mabasa sa Biblia nga nagsimba sila domingo. O anara, muna imong stand unya sa imong debate o debate pa ni naitabo karon. Ang maitabo ni ana musupak ko. Inaana nga sistema. Karon tan-aw na to kinsay mo ipsot sa tima o kinsa karoy ilang paso o kinsa karoy mauwawan manlipagho nga di ka pamatud-an niya ang iyang tima. Ikaw. Tanawa ang imong rason. Kung nagsudong ka, hilig maglantaw sa among mga programa. Hilig kaglantaw. Tunay gani ni. O niya kini dayon dugukanan sa imo ganing atake. Tubaga gani, dipinsay gani ni. Dipinsay gani ni. Kay bisa kung saon nimo dipinsa balik na ra ba gini ang imong rason ani. Nag-ingon ka man ang unang Kristohanon, walay mabasa nga nagsimba sila domingo. Muna imong rason. Karon, asa dapita sa Biblia, Bedrome, paliog pagbasa Bedrome sa buhat 11:26 kay lekturon taning tawhana. Tanaw na to og di ba malampaso kay sampulan na to ang mga naminaw nga nakabati po sa atong programa nga giingnan ta nga kita kuno maong dili makigbugon one-on-one kuno debate sa to ba hadlok taniyang makigdebate o niya kining rason niya kining iya makatarungan kahadlokan tanawon tani og dili ba mayabo panalitan kay atong ipabati sa naminaw sa atong programa hain man sugdi pagtawag ang unang mga Kristohanon Bedrome. Ato lang pagkabasahong kining gisitar na ni mga sitas na ganyan din O sa iya nang nakitaan siya, iya siyang gidala sa Antioquia o sulod sa Tibuok usa ka tuig sila nakigtigom sa iglesia o ilang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao o sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pag tawag og mga Kristohanon mao kana Brad Magkarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan unsa di ay ang gipasabot dunay unang mga Kristohanon. Iyang gilitok ang unang mga Kristohanon ang ilang pagsimba way mabasa nga domingo sila nagsimba. Kaya ang iyang pagsimba sa pamatud adlaw ikapahulay Sabado. Sa ato pa ug wagay mabasa nato apil dita. Pero panalitan og nay mabasa
mabasa, adiha siya tuwad ay iyang rason po diha pong higayon na. Ana ra nga sistema. Karon, mabasa man, naas nakasulat sa Mateo 11, hangtod versikulo 4, usa si Apostol Juan nga napili. Unas Pedro, si Andres, Santiago ug si Juan. Igsuon sa Santiago ug si Juan. Karon, si Apostol Juan, dili kita makaingon nga dili ni siya magwawali sa atong Ginoong Kristo o dili po ta mo ingon nga dili ni Kristohanon o debate palagi ni panalitan o yon kabindilyo nga kini si Juan tinunan ba ni Kristo o dili ni tinunan? Ako sa mga kag tinunan. Kristohanon ba si Juan? Moingon gyud ka Kristohanon. Kay na amang buhat 11:26. Ang pangutana karon ang unang Kristohanon na apil. Ang unang Kristohanon nga dito pagsugdi pagtawag og Kristohanon sa Antioquia. Niingon si Mitchell Bindilio nga nagpakamaayong laki kunuhay diha sa SDA nga nangatake diri namo. Pasensya na sa mga naminaw mga SDA karon. Si Mitchell Bindilio ang among gipahinungdan ani. Kay sa prinsipyo namo si bisan kinsang pastor nga mo atake diri sa amo, dili namo palabyon ang rason, pero dili po namo hilabtan ang mga pastor. Inanara ila man doktrina bahalag mo palambo sila sa ilang pagtulunan. Ang amo nga atimanon kun walay mo hilabot doktrina pagpalambo sa among baruganan. Pero naay mang hilabot, suri na lang. Nga dili gyud namo na ingon nga mangayo lamig suri ngano man di maginamo palabyon ng rasona. Batikos man gyud ang mahitabo. Ingon anara. Karon, tanawon ta. Si Apostol Juan, apil. Apil siya sa unang tawag, pagsugod, o Kristohanon dito sa Antioquia. Karon, pangutana. Wa ba gyud tinuod mabasa Brad Jisrael nga ang unang mga Kristohanon usa na si Juan na wala bagi mabasa tinuod nga nagbantay sa ang kini siya nagsimba siya giatol og Domingo wa bagi mabasa o naa pero si Bindilio ani way mabasa niya akong basahon ang Biblia nga gitawag ang buhing pulong sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 gingon adlaw kato nga Domingo og diha ako sa simbahan sa diha nga kalit lamang nakabati og ako og usa ka makusog na tingog. Pagbalik, pagbasa. Gingon no, pagpahayag. Adlaw kadto nga Domingo ug diha ako sa simbahan. Diha ako sa simba. Oh, Yon. Sa pagsimba. Oh, bisag diha lang takotob. Unsay giingon ni Juan? Gingon. Adlaw Nga Domingo. Oh. Ako sa pagsimba. Diha ako sa pagsimba. Oh, busa. Niingon siya. Way mabasa. Kinsa nagingon? Si Juan. Mato pa, adlaw katong Domingo, diha ako sa pagsimba. O niya, ang pagsimba, unsang adlaw, Domingo, niingon siya, way mabasa. Asay tinod, Biblia o ikaw? Kanara. Na, sa mga nagsunod karon sa programa, kung timbang-timbangong rason, kinsa man karoy, kinsa man karoy nang atake, o niya pag-atake, bulilyasong agi, niingon way mabasa nga unang Kristohanon nagsimba Domingo. Pero siguro nagbulag na ang rason ni Bindilio og sa unang Kristohanon nga si Juan tan-awara o niya do nakapabor ka do sa imong atake inanara nga sistema. Muna di ka mauwaw sa imong giingon nga dili mi musugal nimo og one-on-one nga debate, inana nga sistema, kini lang kaning higayuna. Sa matag pabati namo sa imong mga isyo, niingon kag dili namo kayang tubagon, dili namo matubag. Pagtubag lagi, kupo-kupo man laging agis rason. Tanawa gani, na tanawa. Niingon, way mabasa nga nagsimba ang una mga Kristohanon sa Domingo. Wa gyud mabasa. Naparabay giingon niya, mundang ko sa pagwali. Kung makabasa mo nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo nagsimbag Domingo o nag-adlaw-adlaw sa pagsimba. Agoy. Ibulong mi. Among gibasa ning naas nakasulat kay niingon sa wa man gid kunoy mabasa. Pag gibasa namo ang buhing pulong oy nagpabaga sa dagway. Nias nakasulat sa buhat 2 bersikulo 46 kay niingon magin siya way mabasa. Nga adlaw-adlaw nagsimbang mga apostoles atong Ginoong Kristo. Unsa man dining nas buhat 2:46 ng pulong sa Dios
Nagsimba sila adlaw-adlaw dito sa templo. Nagtigom usab sila kanunay diya sa panimalay sa mga kaigsuonan aron sa pagpikas-pikas apan. Unya way mabasa. Niingon siya, "Mondang kos pagwali." Kung mabasa, kung makabasa mo nga ang mga tinun-an ni Kristo na ay mabasa nga adlaw-adlaw sila nagsimba. Anara, busa nagdepende unsang adlaw. Na diha. Ug moingon kag Domingo pagsimba na. Pinadayag 1 bersikulo 10 sa ang pulong sa Dios. May adlaw-adlaw nga imong giingon nga muundang kas pagwali. Nganong wala man lagi ka muundang kas pagwali? Naalagi na niingon naman ka. Mao man ang imong gihatag nga imong gisaad nga kung makabasa ang imong kaatbang nga nagsimba ang mga tinun-an adlaw-adlaw ug naay mabasa muundang kas pagwali ug naay mabasa nga ang mga unang Kristohanon nagsimba og kining Domingo atol Domingo muundang ka nganong nagpadayon ka man. Karon kinsa may nagpabaga. Siya muna tayo kay tungod sa butbot. Mao na sakto gina Brad Rumi mo na giingon may pay butbot sa dagat kay makaon. Pero kining butbot ni Bindilyo atong admitaron mo na makadaot. Nana ra nga sistema. Mao na unya karon nag-ingon ka na pag-imong giingon ang tinuod nga Kristohanon ang nagbantay sa adlaw ipahulay. Ahay, ang tinuod nga Kristohanon mo ay nagbantay sa adlaw ipahulay. Unya, kung mamasa tao ka ng giingon din yung Lexicon Webster's Dictionary sa page 175 sa volume 1, Christian is a person. Giingon sa pagpahayag, is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges His divinity. Busa, kanada yung Christian di ay, nagkuhan di na, nagsunod, nag-ila di ay na ni Kristo, midawo at sa iyang doktrina, o nag-ila sa iyang pagka-Diyos. O niya, ang katubangan ni dawat ni Kristo, katubangan ni tuo ni Kristo, ni tuo sa iyang pagka-Diyos, gitawag o Kristohanon. O niyang imo sa Badura. Tanawara, ang usap yun ka dictionary, Corpus Dictionary of Western Churches, page 146, giingon pod Christian, a term that as a noun means one who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges His divinity. Giingon sa pagpahayag, Christian, giingon sa pagpahayag, diha nga kining Christian, duha ka kapilian, noun ug adjective. Unya, giingon sa pagpahayag, kung ari kas naon magpatawag, nagpasabot nga ikaw magsusunod o sumusunod ni Kristo, o nagtuo ni Kristo, o kung gamiton usab isip usa ka pahulagway, adjective, referado ni adto makasaysayang kalihukan ni Kristo, nagisugdan ka ni adto. O duha ang kapilian sa Corpus Dictionary. Usa, diha sa noun o adjective. Asa ang PBCM nagpatawag og Christian, ari sa noun. Nagpasabot, magtotoo kami og sumusunod diha kang Kristo. O niya, ang mga nagtuo ni Kristo, gitawag Kristohanon. Dili kay ang sukdanan, sa mas bungangan ni Bindilyo, ang tinuod nga Kristohanon ang nagbantay Sabado. Pero ang dili nagbantay Sabado, dili tinuod nga Kristohanon, asa man tao ni mo na gipangamuti Bindilyo. Kanara, busa ingon ana, busa, wala naman kitay oras mga kahigalaan o mga kaigsuonan sa tanan nga naminaw sa among programa. Dili na mo tuyo o tumong nga among ligsan ang doktrina sa adlawng igpapahulay, kung dili, nigawas lamang lang ning rason tungod sa